Di na inana. Kanina ko na. Saman. Naglingkod na ko na lang. Nilagdan ko sa Awa! Awa, di Ikaw sa na. ibo ang kan. Mas sa dito. Ang bata, di na mamakak. Sa mga kawa na. Lingkod naman ko dari. Wala man ko matayon. Lingkod naman ko dari. Tumbong na kamawa na ko ah. Tumbong ko di ka sa kumama. Tumbong. Tumandok sa yung mama. Hindi pag kumagod sa iyong mama. Ha? Ha? Sugan mo, gamay ra ba kay ka? Kung ka lang pag-uma. Hindi ka na, di ka na mama. Ako na duk mo. Dukon ka mo. Barbie kabuanga ka. Ay, pinjal na ba kayo ka? Baya magod kayo kung katarman buanga ka. Sabon kayo ng kukuan. Tumbong ka sa ako. Papa, adto ko sa buwag. Uli ko na ako kuna. Kita kerumbuan na. Serius jud akong kagwapaan ni. Ini pa jud kay kan. Ma, nakay ka, naku, kontradikto ma. Masad ka. Nga, muli ra masad ka. Magilak na rin. Naku, kontradikto. Pwede kayong gamayan. Taga-diri ba? Isog kayo, taga-diri. Hindi ka na kanya, waka musukon. Kabayot naman nimo. Isog man kayo, ma. Asa man napita dito? Secret. Dali daw, ato na to. Asa naman to ang anak siglaglaag, oy? Kali talaga wala. Taan. Oy, unsa problema na? Giaway ko na dadato ay isa kayo. Walang Barbie. Ang mga babi, kabayot na yung kunta. Oh, bayot ang kumunta. Sila duwag sa ilang anak. Duha din sila kabuok, day? Oh, ako usaray. Sugay ko. Hindi ko dagutin ko ay. Naglagot ka nila aton. Yung sa nuyos ako anak, oy. Asa dapit ang gaway ka? Tada to ay. Lapitan. Nagpaabotan to. Napawat na dito. Ito na to sila. Isog kay sila. Nga isog na sada. Kung kani. Sa bago na to sila. Nagpaalingkod na ganito dito. Gilabtan ka? Bilagtan ko sa iyang anak. Sige na. Ang dapit nila. Tada to ay. Nagpuan pa. Ay, huwag na to dire. King sumbong ka to sa inginahan. Asa man dapit? Diray. Ay, na sila ay. Mura sila mga. Ari ka dapita. Mauninak. Mauna. Ginawa ka musukula na kakagamay, anak. Hala, imong anak. Pagtinda ko ako. Anak, pagtinda maya. Hoy, day. Hindi pa. Day, bati-bati nignong pero di jo na. Butan jo kay na day. Na imo na. Day, angin na ni kay. Laki ni laki. Aro din na tawa-tawa ka. Hilas ko sa mga sa ako anak sa. Kaya ako anak na may gamay rin puting sugay. Pakita na. Imo kay isog na. Wow, unsaon na tanay mo kaisog nga wa gibadlong kay ginikanan. Gamay ka na isog kay ka. Nagtarong jo dira. Hala na. Ikaw ba? Ikaw ba? Masugod gani sa Kay tarong nga jo kog tudlo dira di kay na. ano sa uli na naman dito. Uli. Nga, ang akong anak nga, di jo na manguan. Nya, mag-isog mo. Di manguan. Bati na siyag naong ti pero di jo na inana. Kanina ko na. Saman. Naglingkod na ko na lang. Nilagdan ko sa Awa! Awa, di Ikaw sa ibo ang kan. Mas sa dito. Ang bata, di na mamakak. Nakatarunga sa nagdapog ako. Anak ka. Hala na. Sa ninak. Bagayin ta nina. Bagay, tanil. Igawa sa lagi ba yun? Tanil. Nag-answer natin ako. Dapitan na. Tada to ay. Kaya nagkumbong to sa iyang mama. Huwag to na to dali. Asa man dapit? Ala. Uyaw. Mao ni na. Mao ni ko. Mao na yung kontra. Nagamay, anak. Nakabating sa naong sa iyong ginikanan. Ha? Lubati ko na taglaw. Uyaw. Ikaw. Katarunga dyan akong anak na mo. Inani na ni pero. Yatay. Pero naman kayo. Nagdari. Mura. Kagwapa na ako. Ikaw sad. Ikaw. Ikaw pa. Are ta dire asa dapitan na dire. Dato ay. Awoto na to sila kay musta mo kay to musum. Asa man dapit na? Ay mao ni na. Dali na. Mao ni. Mauna. Uyaw. Mauli na yung kontra. Sige, tawag.